Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Lahat sa dito po! Anong misinggit-singgit mga lula? Sa kaong kabuhin mo na? Tanawa! Tanawa ninyo ang reyna! Tanawa! Tanawa. Di ba? Nagkumo na mga kamot ni Reyna Santan. Murang bisig nang usog siya ni kay. Reyna Santan? Mahal nga Reyna, nakabati ka ba na ako? Ako ni Sinikay. Kalma lang, ayaw pang usog. Nakabati ka? Ganina, nagbukhad pa man ang iyang kamot. Pero sa diyang gitrapuhan ko ang iyang naong, kalit man yung gikumo ang iyang mga kamot. Ay, wa tingali siya kauyon nga imo siyang gitrapuhan dula. Mong kalabayhon siya sa skumo ni mo. Labday! Sabnuk magnasan ako. Ang ganito siya malipay kay ako siyang gitrapuhan. Pero nangumo man kasi ha. Ni kay, bukara ko niyang kamot ni kay. Gahi kayo. Dili mabukad. Tanawan ninyo ang agtang. Mura siyang mikunot. Mura man siya naning kamot nga makalsa sa iyang kumo ni kay. Aron mahapak niya sa lula. Abi no, ang gatoto. Ayaw ko pagbugal-bugal eh. Ikaw no, niya bugal-bugalan sa nani mong apil ng Reyna. Waka gipili na ha. Ay, sorry. Sorry, mahal nga Reyna. Muna ko tuyo Lo, Ano to? Mura mugag na kurat nga nagtanaw sa Reyna. ni kay, mura man og milihog ang iyang kilay. Nanasab, bot-bot nasab na ni Kay. Ayaw pagto, anong toto ni Kay, bot-bot na. Usam galula oposisyon na magayon kang dako. Ikaw ba grabe lang ikan ako ha? Nganong dili mo yung gamutando diha, ha? O sao man ako sa pagtando nga tinuod magyud na nga. Usam ka, sigam ng ilong mo. Nganong Ang kamot sa Reyna, may bukad na! To! Hala! Murag doon na ni kayuhan kining Reyna! Husto nagkani kayo ka. Pero wa man na siya kaon-kaon. Nganong buhi pa mangyapon na siya hangtod karon? huwa ka na mahimong vampira ang Reyna? Wasap tingali mao sa mga vampira ni kalibutan na to, eh. Bitaw. Ikaw ba to? Nga naman yung kang mura magkaglagpas kay sinultihan ta. Lagpas ko kay pakiram kay ka? May bang mutando lang yung ka sa akong mga sulti, Lola? Oh, Lola! Agay! Nahayang ka. Nakurat pagyapon din ka. Ha? Makurat pagyapon din ka, Lola? Magaling! Dali! Tabangon na tos, Lola Iki. Dili na siya makabarog. Oy, batay. Lola, sorry. Sorry, Sorry sa Lola. buwang ni ma! Agay kachakit akong batang haray. Dali, Lola. Pabaruggon di ka. Bartog! Ay! Inayak ko na! Ay, tabang! Mahal ko ikaw! Dili ko nimo. Nasipya ko. Tabang! Day, naunsa ka? Naunsa ka? Badlungan ng babae nga. Way suwang, oy. Ha? Dili ko na niya. Uy, Badlungan na yun mo, di badlungan. ka na may imong napilian, good. Ha? Di taon. Di taon. Ay. Dilidong. Ang iyang amiga nga akong gipainom, pero Pero ya? siya ang minom. Ay, taon sa nimo, oy. Buhi ko. Uy, ala, epektibo gid ang lumay. Badlungan na. Ala, Gapusa na. Gapusa. ala. Ingon day ni Antong resulta sa lumay ni Madam Bakukang. Kung mao na, sigurado gid nga malumay ni Madam Bakukang ang hari. Mao ba? O madam, nakita gyud ako nga nagkabuang og dagan si Noy Andoy.
gigukod siya sa babae nga nakainom sa imong lumay. Pero ngayong midagan man siya. Unsaon nga laing tao o laing mong babae ang nakainom sa giandam nga lumay ni Andoy. Mao na kini ang akong kalampusan. Nya kanus man nimo lumayon ang hari ha? Sa panihapon, may tigom ang tanang opisyales sa palasyo. Og nakabati ko nga magtungan sila sa pagpangaon. Og kaming mga dama anaa sa dool sa hari. Kung mao ka na, buhata din ka na, Madam Bakukang. Ako gud ka lang buhaton karong gabi, Elmo. Maulipon na siya akong katahom, si Haring Bura. Tiguang! La. Ikaw, tarong ako siyempre Na, siya. la, okay na ka? Hanggang kasakit yun sa akong batang, eh. Lakaw-lakaw ko ay kong tubig dito, tata. Oo, ula. Mga pinangga kita kagod. Karon na yun, lula kong pinangga. La, paikap ako sa mong batang be. Ako ni tabalan. Basin pa daay kung maayo ka. Ayaw lang pagsaba, ha? Patagmon ko ning way buot na kong apo. Ha? Ay, uy. Wa day ka maunsala? Ay, naisakit gamay pero di gud grabe. Madara ni. Pero ganahan ko patagmon ning akong apo. Unayon ko ani perming karahon ako. Lula ang pinangga ko. Kita kong batang. Di na gud na ko malihok ba? Sorry Agay. kayo na ha. Sige na, inom na ni tubig ko. Sige na. Nibe. Kana, hudda. Rumulumos ka, hudda. Joke Sige, to. Bugali pa dyan ko to. Na, kasaan na di ako ni Mula. Uy, mawinaw. Di magagi ka ng tubig, ah. Sa tadyaw sa silong, Lula. Puno maging tubig. Pero, Oo. Unsay pero. ito na lagi baki nga naglangoy-langoy. Butya! Mahal nga prinsesa, andam ng mga dama. Bantay ako. Kung magkinaon siya ang panahon, ako maoy siguro nakasabot. Oh, mahal nga prinsesa, Mutipon ako sa mga dama. kung mahimo ng gamhanan si Madam Bakukang ining mga palasyo, gamhanan sa lunya ko, ug mabuhat ko na ang pagkunis-kunis ni bisan kinsang babae nga akong gustuhan. Nindot kay gipanghagbong sa suba sa mga buaya, mga babae nga akong mapahimuslan. Nindot, Ali. Uy. Ganong biduol ka na ko niyan, doy. Basin, maabot na sad og goko din ang babae nga imong nalumay, ha? Ay, dili na siya makagukod na ko, imo. Nga mo nakasiguro maka. Ay, nahagbog na siya sa suba sa mga buhaya. O, usa, imo nagipakaon sa mga buhaya ang imong nalumay. Oh, dili mo siya munos pagukod na ko. Ay, ako nang gina dito sa tugpuan sa mga pagkaos buhaya. Ikay. Oh. Diaram di kas gawa sa bahay nga ba to? Huwag ka madlog din eh. Wa ko yung angin kadlokan to. Naan ako ang perlas. Og tanawa, kung kinsa nagbantay na ako. Wah! Ikay, yung sawa man din ang gihapon na din, hindi ang sawa. Oto, og naasab si puti. Natog, tupad sa sawa. Ikay, sabi silang mutanga sa mananap, no? Ambot. Pero, wa pa ko makatugkad kung unsa gyud na sila. Ang importante, na makasabot sila sa akong isulti nila. Pero, dili na kanaangay ni mong ikahibong. Tungod kini ang kitos kalibutan nga puno sa kahibulungan. O posible nga, mao kini ang imong kalibutan ni kay. Mao ka na akong pagtuot ako. Kung sa may imong madiskubrihan diri ni kay, andam ko mo dawat. Kaseryoso gud si masunurtihan karon. Leading man ko. Seryoso jud ko panagsa. Kana smile gid ka ako ni kay. Kay mao lang ka na ang makapagaan sa akong gibati ni kay. Aray! Tungod na unsa ka? Bisakit akong naong ni kay. Nausam ka ko.
Aray! Aray! No, sa maning imong ilong og simod. Ano din ni kay? Naon sa mga akong ilong og simod. Tubaga ko ni kay! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!